Ay, mga katiktik, si Ana, si Lola, Maria, di Arao. Ayo ha, ipatuga ang baba. Esta ba ibat diretso ba unsa man naka kana. Na ilong ray nakita. Imo sa siya pa ang doon ba ipkuan doon. Ito nakita ng baba. Mga katik-tik sa una. Ito na siya, Lola Maria. Dagan nangita nimo. Kay magpadala ra daw ko sila Trisbe. Ipanhatag nimo daw sa kapandan. Amura ni si Zain si ug kanang kandidato gani si mangisok man lagi ko maghatod og Trisbe kan maya gani ako mubaktas dito sa Alma kay mubaktas na makakita ba sa? Nagay si Alma mo tugaan man sa ako ikaw karon lang ka. Karon lang ka. Mo rin totoo ni mo pagkatod og Trisbe karon. Wala og naso ko nga. Maayo nimo no ang imo Trisbe sige ra pagpanugon magpapalit og Trisbe nya pagkahuman imo ri panghatag-hatag ka Alma si Alma ba. Kay ko prasan. Maglisod nga ikaw mga suko sa imo mga apo. Nya Trisbe man ato isa kalalaman kay di pa nato ini madaya sa kamatazon. Diri na sab si Michael. Nakabati na ko. Ungong tarot sa inche iyo na sila na. Si Iya ipatunga siya. Magdapat ka mo si Iya ba? Michael, aso na dawata Michael ha. Aso dawata. Kay ora nagatagal matuyo ikatuyo na daw ka. Hiwa Michael. Yan ni dawata. Iko karon lang ka ha. Iko ka nagilog-ilog ka sabtaraw ka kang Michael ha. Mag-atag ka bagura ka nagatagal isa halalaman kay basi niya ni Trisbe. Imo ito ni yan yung mag-atag ka ulit. Unsa daw? Hoy, ako kay tagla. Ono ko na. Kada ko mo daya. Kada ko hindi mo daw ko nasaya nga di ka manatag. Kada tanan. Ilabiin ko si ini si Alman ako nakuprasan. Nya ikaw ya sa mo mag nakay nagtugo na masang sila lagi sa ako pagpanaw. Len, ya na si Wirman sa tugna isa nga. Iya sa len lang oni mo sinining na William Marcial napon. Lang oni mo na kaya makita ni Nining, ya makita ni Alma. Ito ra kad ako karoseli na nga zo ng Trisbe karoy-roy. Tagpalitan sa place ka pakete. Pero ang ako plano di na ako yatag sa isa. Mga zo na sa ako kung mahurot kay isa na po diha dito ka Alma. Daon ko ang kay doha kay pakete ang isa niya. Kang bing-bing, ikatuyo sa korosilin. Rasin sige no ganit ko yung lutay sa ako. Doha ka pakete kay ako negosyo. Nanay ana sa sikuan. Ay, pagtangit lagi. Iso lagi sa magsala wala ko. Kinsa lang ito magilutay sa kuan na. Abot diri ba mo Trisbe mamalit og Trisbe si. Magilutay ba? Sikuan. Asawa ni Pedro. Landra. Patay na ko ba parang Namatay na si Landra. ini si Laura ese. Ini si Laura. Ay, sa pista. Na mista. Ay, sa pista. Si mama kabarites ko si mama. Naunsa na siya? Bagtanaw diri kay na mga katik-tik kuan. Naglaong ang mga katik-tik di na kuno. Iya. Naglaong ang mga katik-tik di na daw kuno ka magdugay kay naglain ang imawayong. Magpakamatay kay mukhaon paman.
Na daon lisod naman di sa pagkaon. Di man ka mo kaon o baraton nga isda. Kay daon mang imo mga balagan. Na maipalit. Daon tagdato sa mga tag libo ra man inyo semana. Sa una daw kuno wa man daw kuno mo. Sa una wa pa man daw kuno buburot ang imong mata karon. Apit naman daw mo buto ning aibag. Ano? Sinaw naman good, sinaw na apit na daw mo buto. Ah. Pagtunga, kuno lagi, pagtunga lagi kuno. Dasawan para gusto ko si Mama Willian. Suplao, isab ini. Lami lagi, dapajod ang labot. Suplada ini si Lula. Oh, lami dapajod ang labot. Kuiyon na si Zana sa ako na ibabantay mo lang kaso si Zana. Isa siguro una-una na ginusla ako, tinuto mo lang Zana. Pagtimpla din. Ego na, dali na maurot sa apir ko maurot. Kaya magkapira kan ako. Ako na ko maurot ang data sa magkapira kan ako. Naman yung manahil sa ka. Uno man din ako tag-inom amuran ihi ng kabayo. Uno anay gatas ba? Ono may tag-inom, ono may imnon. Pero karon buhi pati Rodin. Umantay ka makulaw na. Muidong ng mako. Ono madagto mo rag unsa may timpla. Lang nga uman niya man mo palitin ang gatas ng asin. Sige, kaya na kwarta. Na si Sir pa kaya na kwarta lang ah. Umadi mo man palitin gata karag man mo na kwarta. Dagsa na lang ganit ko mamilok. Talagtarakan ko no sa mamilo. Kay kanin sa bugas na kuyawang kong 57. Sabi ka mo kay nag-vlog. Nag-vlog siya. Ano magtawi sa kabang. O magsigil tag vlog kay balitan ka na kagatas. Apel-apel ko no sa vlog ay padayaran ni Zagre sa kulayan ng gatas. Aray ni Zago. Sabagan kon uman lang ako no uman. Uman. Maupay gani imo pag-apil. Magsulilasyon. Uy, di man pala si mag-picture. Kaya mag-vlog ka mo. Oo. Di man pala. Ay, payo ko kay ako doon sila pagkukumahan ni Lisa. Kaya makaandang kuman. Ako ilisan kay magpagwapag ako kung mag-vlog kay mulong bitaw sila na kagwapag taro ni Lola Maria mulong sila magpagwapag kao ako man kay makitaan ka sa kiktik Unsay ngalan ba, apelyido? sa ngalan mo kay ay anay pa una sa si Sonia Muyak Shout out Sonia Moyang sa Prambutuan. Butuan O lagi Prambutuan na gani. Katong kang mirian. o lagi imo extra ay Soles taga Cortes maestra niya IB. Shout out IB Solis from Cortes. LB. IB lagi Solis, IB. Oo, nahala na, kasama na pamangka. Oh. Sino pa may isang pang-out ni mo mga apo sa laing lason. Gingaw ko, tagabutuan. Hoy, Porya mo. Tila Dante, Elba, Joy, Aning, Dodong. Sino pa? Titing. Pinalitan na ba ko na kayo kay na blouse, makalimot ka. Granouting.
Brown out. Imo na on pataglaw daw brown out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Amo na ko taon. Pasabot naman sila. Shout out. Si Beng Beng. Si Beng Beng. Beng Beng Beng. Valenzuela. Beng Beng Valenzuela. Balisan na ba ko ng Trisbe? Inday. Si Lani, Karen, Dayday. Si Lani, Karen, Dayday, Dadang. O, apel lang mga bana. Apel lang mga bana. Si Lani. Si Nining. Nining, di mo bangkot. Nining. Dadakpan. Borya mo. Mga yun da nakakanining palitog trisbe. Tipin. Oh, dairan out. Uy, saba ka mo kay Zaoy nag-vlog? Saba ka mo ba kay Zaoy nag-vlog? O, manun. Tagayin ako si Mamang Tubig, William. Tagayin tubig ka. Uman tagdukoy mangkaw. Basta magpas-pas daw sa maistorya. Pas-pas. Daw ba na mo pare? Okay ba na to? Pare Joycen. Naka, kita malagi siya. Uy! Ako sa on, kaya di lagi mo undang pagtabako. Bako na dyan. Ay! Mga yaya sa mga lihok, mura maglihok bubulod. Maramang lihog sa sawa ni Oper. Dali na pa, asawa ni Oper. Masa ang kalipa doon baso. Kaya may hugas. Dapat hugasan dito. Hindi pa. Yaman sa mga na. Inom. Kumanin na ni Mao Panangka. Ano yung berita bawang nangka? Ay, nangka ilang tagapag. Sa alima siguro sa ulo yan. Ito ganit pa. Magandang ite, kamulang tula mo vlog. Inaot. Inaot ton. Nalingaw. Nalipay ka mo. Inaot na nalipay ka mo. Amping ka mo. Amping ka mo, kanunay. Bye-bye. Bye-bye. Amora. Mga katik-tik, mora to among vlog. Ginaot nga nalipay ka mo. Amping kanunay. Bye-bye. Bye-bye.